ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong nga buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ning atong programang Tinig ng Bayan. Adlong Huwebes na kita. Oy, adlong sweldo sa mga dunay sweldohonon. Pero sa mga dakog utang o ganaga cash advance diha. Maka in English, overdraft na pod. adlaw ni... Uy, gwapo pod kayo ang nindot kayo, no? Pero nawala man kabong. Ang sidlak sa adlaw, ganihan nindot man ka ito, ni kalit magdagom. Oo. Mo nang kinahanglan amping kita kanunay kay kagahapon mga katinig, dunay ni suway og tabok diha sa may barangay Magkaalam sa Magpet, no? Particular sa Pidlanan na River. Ihang gipugos og tabok na nahulog dito sa overflow bridge, no? O gamay na lang kay naluwas dayon sa mga nag-atang po dito nga mga bystander nga gusto po na mutabok sa sapa. Ni uban man gud siya, nisunod dito sa Osaka four-wheel drive nga vehicle o niya pagkahuman. Ni apel po siya, nisunod siya ka motorsiklo, hinay ang gaan ang iyang sakyanan o niya kusog ang current sa tubig mo ito na nahulog sa sapa. May na lang kay naluwas dayon na pilang ihang motor. Mga katinig, Tinig 4, Loy Rosario akong partner na si Kabong Ponyo. Ubay-ubay na itong hisgutanan tungod sa mga suliran nga nasinati sa mga kaigsuunan karon. Daghang yun ang na-depress. Kagahapong adlaw nasayod ba mo nga adunay usa ka mulupyo diri sa may barangay Balindog ang nagpakamatay tungod sa depression. O tungod ba unsa bay problema ba ni ini, no? Mas maayo nga itong siren makainabi na ito karong buntaga. Nga ito ang Chief of Police sa diri sa Dakbayan sa Kidapawan, si Lieutenant Colonel Lauro Espida. Sir, maying buntag po si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Loy, good morning, no? Good morning sa tanang kapaminaw sa programa ni mo sa Tinig ng Bayan. Maying buntag, Kidapawan. Maying buntag, sir. Kagahapon, among nasayran niya, nagpahigayon po mo o investigasyon, nagnanguha o mga update, no? Dito sa lalaki o amahan. Nga dunay daghang mga anak ang nagpakamatay nga suma pa sa report na ex-army kuno kini. Unsa bay nakuha ni mo ninyong impormasyon, sir, kalabot ni ini? At tinawad lo, no, ipad ko na to sa itong mga investigador kanyang New Bukol, no, barangay Balindog, Takpaya. Tungod anay lagi na Acertin Aris, Talono, Hermoso, no, nasitan nga naghang, no, nagbitay, no, atong isa katorti na hapong adlaw, alas 5 sa buntag, no. So nakairan sa itong mga investigador nga kanyang tawahan na 17 years ago, he is a member of a Philippine Army, no, so taawol ni siya, so nakita na Hindi bold po siya ang asawa nga aduna magudiday ni mga pressure na lang, mga bisyo kanya itong panahon na, no? So, na-involve po niya sa ano ko, no? Sa droga. Uh-huh. No? Ano lang sa mga parente. Ito mo na, inalaman ko na ito ni ano, para makuha na ito ang rason ng anong nagpakamatay, no? Uh-huh. So, di isang sa pagpangdaot sa iyang mga kanyang tungod, pero dapat mabalaan para makita na ito kung sa rason ng anong nagpakamatay siya, no? Mm-hmm. So, kaagi po ni siya rehab, Loy, no? Okay. Almost a month, oo. Tapos, karon nag-ano siya, nag-batyal siya ng iyang diabetes o high blood, no? Actually, Loy, siya makabuhok anak ani. Uy, hitaghana day, uy. O, kaning mga, kaning pinaka bata niya, na pa siya 3 years old, 4 years old, 6 years old, o na po 10 years old, no? Ang nainabi na tuloy, katong iyang asawa, Loy, ha? Ang asawa, ano din nag-atag sa promosyon niya, no? So, sa pagkakaroon ko, no, na siya ay barangay protection order. So, naka-BPO ni siya. So, mauna nga sa anak niya siya nag-apuyo. Oh, so, super, Loy, maura man to. Wala'y foul play. Wala'y nakita itong mga investigador nga lain atong pagkamatay niya. So, certain black dude siya, no? Tinayuan din niya to. Yun ang asawa po, nag-ano po na, wala yung foul play sa itong kita buha. Oh, ang impormasyon among na hipo, sir, ang asawa yata ang nagatrabaho o nagapaningkamot, nagabuhi sa iyang pamilya kay tungod sa balatian ni ini, maong naasa diyan na bilin sa ilang panimalay kining biktima? Magyod, Loy, no? Gapuyo siya sa balay sa iyang anak, Loy. Balay sa iyang anak. Kung kaya nalagi siya barangay protection order, but ino na
iproteksyonan ang iyong asawa nga dili makadakong kaning tawana tungod kay karasun siguro nga ga napangulata according sa iyong asawa. Ah, so naaday gyapon na dating problema ni. But anyway, so ang katong mga anak niya naa sa kuan karon. Sayang asawa. Oh, lay tama na loy no, naa sa iyang asawa na sa balay so naa kini kaning mga nagsugutan na 4 years old, 4 years old, 6 years old, 10 years old, no. Kaning upat niya ka mga lagbay pa no. Mga minor nasa inahan. Nasa inahan oo. Oo. Oh. Kanang unsay sulti sir? Kay bago daw gihimo niya ning iyahang pagpakamatay, naobserbahan nga murag lahi na ang iyahang ginalihok sa biktima. Unsa ni siya? Unsa mga nakita ninyo possibility nga kuan nga hinungdan nganong naghikog ni? Actually, Luy, sabihin mo, sa katong sikat na perot na ni, no, kaysa una, nag-adto daw niya sa Cebu. Hmm. So, naglalis po daw sa iyang isyong nga babae dito, nag-attempt na niya yung suicide dito sa una. Oy. So, napugnan lang. So, murag na agad siya, pagka-neurotic nga kung ma-problema siya, ano siya, mungkog siya, para sa rin karun, diabetic na siya, wala siya trabaho, murag ang abuhi sa iyang asawa, din na nag-suffer pa niya siya ang high blood. Oh. So, pamilya na mo, depression niya po, Lloyd, no? Parang siya, frustrated na siya, wala siya pag-asa sa iyang sinabuhi. Giyon sa niya pagpatay ang kaugalingon sir? Gibitay niya? Ang nakabutang nito lang hangin. So gibitay niya yung ano, gibitay niya yung kaugalingon na nakaplaga na lang siya bandang alas 5 sa bintag. Oh, kay kinimanggod ang atong sitwasyon karon kung imong tanawon, daghang na na-stress, na-depressed tungod kay sa epekto sa pandemya, no? Unsay mga mensahe nimo sa mga na-depressed karong panahuna para murag lisod pagod patyon din lang kaugalingon, no? Mao lagi loy no sa una man may pandibig pa no wala na namang jud ni na namang jud ni man ani nga problema sa akong lugar ang ato lang ano lang ma subject lang nato no at sapod ka tao nga nagapuyo no dapat kung may mga problema may mga ano problema sa pamilya ni istoryahan lang na loy no so may mo siguro nato na kung pero taga simba pero taga panalangin no siguro lamdagan ta pero makita man pud nimo. No, ang tao nga, wala gisimba-simba, wala gano, wala guide, wala giya. No, so, pumaagi sa pag-ampo, siguro sa ato, aloy, no, mag-iahan ta, malamdagan ta, hindi pa man katapusan sa kalibutan. Correct. Kula, na may pandemic, mauman raman eh. Oo. Kula, may kalisod, mauman raman ang kalisod, mo ano raman na. Malabay ra. Malabay raman na. So, antos lang yun, no, atong pwedeng himuon, no, sa atong sinabing. Antos lang ta, kung makaantos ta, mabot ang hindi nga. Agaan man po talaga, no? Agaan po talaga niya, huwag ka nang gracia. So, pinagi sa inyo, Loy, maano ninyo, talaga mo, basta ko, magtabang na ini, kaya ang mga tao, labi na ng mga sa bukid, na radyo-radyo din tayo, mga ano, muna siya ang basta tayong makatabang, makadako, kaya baka, ano, sa tanang kapaminaw, no? So, naot, no? Makaabot sa tanan, no? Ang kumintay sa burit. Malampasan lang ang tanang mga pagsulay kung doon na kay ligon nga pagtuo. Sir, sa Pikas Bahin, katong inyohang mga operatiba sumala pa adunay gipahigayon nga operasyon kay labad yun yung mga kaigsuunan nato labi na gahilig kayo og sabong mangita gyud pamaagi bisan pag bawal magsabong halas sige di gyud mo patuo no mangitag pamaagi nga makatari-tari gyud di sa may parte sa may barangay Amasayon ba sumala pa dunay upat ka mga residente ang nalambigit ni ini og wa man madakpi pero unsay plano dito gipasakaan ba tong kaso katong mga na involved actually loy kaning tari-tari no mo ni ang ila paano namo karon nga tungod pandemya manggod tamo tag din niya nang mga tari-tari nga pinakabawal na gyud siya kay magsingita na man na diya mag dikita na man na diya so, bawal na siya laway. Oh bawal na siya in the sense nga illegal gambling siya ikaduha certain delikado pag yung kaayo nga kung naaman na bisag isa lang na ay ano dito na ay symptom siya na makatakot yun siya so so far sa karoon doon na naka-operation na among di patigayo katuganing upat nga nadakpan kahapon lang nakatiyan sa muna patagam loy no kaya dito basta-basta ang 30,000 nga imong itiyan sa diya kung madakpan sa diya mismo sa ano so
gampang ano lang tanong saka pigado karon sa panahon kadakan ko mga anak kadili po na mo pwede isakripisyo no kadili na lang may manakop tungod sa pandemic lagi kadili pwede kaya kami po madaot sa among ano tungod kaya nga may mga directives na no nga dapat unungon yun no ka ng mga iligan nga sugal 30,000 ang multa pero kapag ka nakuha so, kada tungod, isa pag inalo eh, kada isa no kada isa mo na bayaran mo dito sa ano sa atong court. Oo. Kung di ka kabayad, tanggong gud sa presuhan. Tinood na Loy, no? So, di man gud pwede. Kaya siyempre, ang mga ito naman, magtabang-tabang man gud. Oo. Nagdugang pa ka sa imo, kaano? Oo, sa kalisod. Sa imo nga pamilya ba ka, no? Sa tanang magtabang sa imo, ha? Mga amigo nga magtabang sa imo. Correct. Okay. Ang problema man gud din ng sabong, kay numduman, maupod ni ang hinungdan, nganong... paspas ni Kuyanap ang COVID sa nitabong derby dito sa Davao, di ba? Gani, taganod ko tama ito. Umagay ba na nagsugod sa ato sa una. So, dapat na mahunong. Dapat na karoon. Maabot naman ang panahon dito siguro nga mag pura na tag-US doy nga na vaccine na tanan. So, kanang higayo na siguro tugutan naman na sa LGU nga mo ano. Pero sa mga dagkong sabungan, hindi na siguro na kung na-vaccine na dito sa mga legal ng mga sabungan. Tama Loy, tama Loy. So, tungta na po na, no? Kung maabot ang panahon nga kita na baksina dito na. Oo. Sir, salamat yun kayo sa higayon o panahon na gihatag nimo sa itong programa. May buntag po. May buntag Loy, may buntag. May buntag. Mga katinig ninyo nga nabati ang ato ang Chief of Police Dennis Dakbayan, si Lieutenant Colonel Lauro Espida. Kalabot nini nga duha ka hisgutanan. Kung di magin mapunggan, mag-sabong-sabong mo diha. Dihan lang sa ipa-exercise na lang sana inyo ang mga manok, no? Kanang kamura. Kaya nagyod ang bahad sa COVID, no? Lisod kaayo o maigo ni ana. O kung doon na may bugat ng mga suliran, ayaw po di mo ang pagpakamatay, no? Hay na lang. Alas 6:14 na mga katinig ang atong oras. Hala sige, mas maayong atong paliguunan ng atong pang-depensa karong panahuna, no? Dako gid ang matabang sa tuang ginahimo nga mga healthy lifestyle ingon man ang pag-apil sa pagtumar sa mga food supplements sama sa Yaki Herbal Capsule. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan na ako sulit na? Niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawa sa resulta sa biopsy nga papilyari carcinoma. Wala ko lang na panahuna. Kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng kinong 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawa sa resulta, natingala ang doktor, nga ano daw nga negative pa resulta sa biopsy. Wala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika. Keys, Weight Plus, Animal Feed Supplement. Nganong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produkto nga King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Lima ka rason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's Vita Plus sa gialimahang hayop kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit ug balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakompleto nga ingredients sa feed supplement kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 ug probiotics. Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. I-mix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o i-mix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's Vita Plus nga makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima maong partnership sa pag-asenso and nation building. Pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit o King's Vita Plus, mapalit sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbohong ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C, garlic nga natural antibiotic, o vitamin C nga immune system booster, makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes, or cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural o mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Balatian Impas. Mapalit sa mga butika. SSS pensioner ka ba? Maayong balita.
Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensyonado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release ug mukita kapag 500 pesos na komisyon sa matag-aprubahan nga loan referral. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitaan kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City ug matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Nas ganado sa produktong sigurado MM Face Premium Muabag Spag Asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Baka o kabayo, kanunay pagana O MM Face Premium Aron paspas ang pagdako o maayong resulta MM Face Premium Maayong magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:18 na ang atong oras mga katinig. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Sa lain na itong mga hisgutanan, karong panahon na tungod sa krisis pandemya, ang tinuod ni ana mga katinig, nagtaas na no, ang presyo sa mga palaliton. Halos kada simana nagasaka po ang presyo sa petrolyo, pati LPG, uga uban pa. Unya, gamay kayong sweldo. Naka-work, sa tawag ni, skeletal workforce, unya ang trabaho. Gibahin-bahin pa dili kompleto paunsa makasurvive dito mga kaigsuunan no stress gyud ang ang kahinatnan niini no adunay anunsyo ang Department of Trade and Industry kun DTI nga gipaandam na ang publiko sa posibleng pagsaka no sa presyo sa mga palaliton especially sa mga basic prime commodities katong mga panginahanglanon nato panginahanglanon matag adlaw sa side sa Department of Trade and Industry kutabato unsay mga lakang ang ilang ginahimo karon mga pagpangandam no kay basin matingala na lang kita O ikalit man ni Sirit, nyawa mo sunod dito sa gipatuman nga SRP kining mga negosyante, no? Mas maayo nga itong siren, gikan mismo sa DTI at makaoban karong bantaga, ang ato ang DTI head sa probinsya sa Cotabato, si Sir Inan Cabeles. Sir, may buntag si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM po. Sir Loy, mayong buntag sa mga naminaw karon sa Joy FM at Tinig ng Bayan itong mga consumers o mga negosyante sa probinsya sa Cotabato mayong buntag po sa inyong tanong. Opo, bago ning gipagawas nga kamanduan gikan sa DTI National nga i-alerto no ang mga field offices doon na mo'y gipahigayon nga mga monitoring kasamtangan unsa ang mga lakang nga inyong ginaprepara para maprotektahan po ang itong mga kaigsuunan nga dili kayo mag-abuso kanyang mga negosyante? Yes, Sir Loy, no? Ang monitoring sa basic needs and prime commodities isa siya ka regular function ng DTI. Ginahimo nato na siya weekly at least. During times of calamities, pwede na mo na siya i-conduct daily. Dito sa mga tindahan na covered ng suggested retail price na ay 24 product categories ni Sir Loy, 200 items. Kasi ang DTI manggod na basic needs and prime commodities, specific siya to a brand and sa isa ka size. So muna siya ang coverage na ginahimo nato sa around 60 plus ka establishment sa North Cotabato. Okay. So, unsa mga particular nga i-monitor ninyo katong mga dilata ra sa gihapon? Yes, Sir Loy. No? Appeal din na ang canned sardines. Isa mong good news sa pinaka-basic sa mga basic meat. Mga pinakadali mga punit? Pinakadali mapunit, Sir Loy. Coffee, detergent, laundry soap, loaf bread, instant noodles. Isa po din medyo sensitive. Asin, bottled water.
meatloaf, no, processed meat products, pinat siya, including din na beef loaf, and then mineralized water, no, apil na siya, and then a toilet soap, detergent, apil na siya, sila, ikan ang mga items, o mga 200 plus na sila ka brand and sizes na gina-cover na to sa monitoring. Mm-hmm. Sa impormasyon ngayong nahipo, sir, mga pila ka porsyento ang itaas ni ini? Kay kahinom duman, di ba? Doon ay price freeze nga gipatuman tungod sa issue sa ASF. So, nagpaso na siya July 9 yata kung wa ko masayop. Pila ang ilang itubo sa mga presyo sa ilang mga produkto? Until July 9, Sir Loy, no, dalawa munggod ang ginasunod na to. One is ang SRP which was issued in 2019 September. Mao na ang nasa news sa TV karon nga nagamulo lagi atong mga manufacturers o mga grocery store owners na increase ni kay medyo dugay na kay siya naka-peg sa katong price, no? And then ang ginatawag na price freeze tungod sa ASF na nag-expire tong July 9. Mm-hmm. So, after July 9, na-notice na muna siya, Sir Roy, na ay movement sa prices sa pipila ka categories, no? Namin na-notice nga gamay nga pagsaka sa canned sardines, although dili man po tanan. Napod mi na-notice sa evaporated filled milk, naapod sa powdered milk, coffee refill na isa ka specific item din, ha? Detergent laundry soap na isa. And then instant noodles na ay duha ka item, meaning brand ni siya. Og naapod diri sa corn processed meat, na medyo daghan sa processed meat, specifically meatloaf, corn beef, and ginatawag na beef loaf. So kana siya ang mga items nga naka-notice ni. Og sa sabon, no, toilet soap, na-notice na mo ang pag-increase na tong second week, no? Specifically since last week, Sir Dai. So at least, no, kining naanam yung mga lakang nga ginahimo, pero ang isa sa mga problema manggod ni ini ang kining gawas dito sa mga tindahan nga ngayon ang ginamonitor, ang problema pag-abot po sa mga sira-sira store, sari-sari store, no? Kay diha, wala na'y control ang DTI. Depende na sa tindahan kung pilang ilang ipatong sa ilang produkto. Yes, tama na siya, Sir Doy, no? Ang mga sari-sari store manggod is nagapalit na sila sa mga major stores po na ito dito sa Kinatawan. Well, ang isang manggod na karakteristik karon na mapansin ninyo, Sir Loy, no, siguro tungod ni sa COVID-19 po. Kanya kaming panawagan na stay at home ang mga tao. Kung manotice ni mo, magadaghan ang tindahan na duol sa itong mga residences. Makita ka isdaan, no, mga grocery, and other items na duol na kung makasaka ka, for example, really good sa boys, no, Notre Dame kaning sinintado nga dalan sa nuangan, makita ni mo din ha, pataas, left and right sa kanang cemented na kalsada, naghana og mga tindahan nga naa din ha. So, kana siya ang isang concern kasi sa pagkakaroon, dili na sila covered goods sa SRP. Pero very convenient magod na sa mga nagauli, nga dili na sila mo sulod sa high sa kaning mga major stores na to, mas gusto i-prepare ng consumer karon na ang trend na pansin na mo na katong nires gani sa inyong balay, magi-ani mo, di ka mo sulod o building, you know? Siyempre na mo ko'y medyo gamay na panawagan ang health anang about enclosed na mga space. So, ingana ang naging response ng market karon dito sa need ng mga consumer. So, I'm sure na ginamonitor po ni sa atong LGU because may issue po ni on whether na ba si may business permit or wala. So dapat i-activate good po sa City Price Monitoring Council, no, ang ilahang monitoring team. Dapat kanunay good po na maglihok para mabantayan na dili lang kining inyohang ginamonitor ng mga produkto, pati pa ang laing mga produkto, especially sa mga karne o bugas, no?
Oh, isda pod. Og isda, sir, Lloyd. Oh, oh, napansin pod na mo na, no? Kasi napod may gina-appeal, although dili na mo siya directly covered under the Price Act for purposes of information, para napod may kagalingon na mong information, is ginakuha na mo ng presyo sa dressed chicken, isda, karne, og bugas, even cooking oil. No, for purposes na kahibalo mi sa trend sa kana nga mga basic needs mong pudguda sila kayo. Correcto. So, ako siyang gina-appeal to gather as much information kasi kahibalo ta na medyo kulang pod o personnel ang kauban na itong agency, ang Department of Agriculture, pag-abot sa pag-field sa mga price monitor. Kasi sa DTI mong good sir, Lloyd, na may duha ka staff na ang tawag na mo is price monitor. Ang trabaho nila na DB is just to check on prices. Oo. Para lang ma-updated ang opisina kasi gina-anticipate ng good karon ang issuance of a new suggested retail price. Kay dugay na lang ini nga mulukod sa itong mga manufacturer nga dugay na sila natali sa September 2019 presyo niya. Siyempre, from September 2019, agitagdinog, karon COVID ang tibok Pilipinas. So, sa logistics pa lang, no? Nagamahal. So, masamta na muna siya nga factor. Kaya lang, ang desisyon ng good anak si Loy is wala diri sa local level ng DTI na anak dito sa National Price Coordinating Council chaired by the DTI Secretary and with members din na ang DOH o ang Department of Agriculture Secretary. Dito din na i-decide ang suggested retail price. Sir, sa Picas Bahin, adunay mga sa tawag ganyan, mga food deliveries, no? Ang actually mo naman yung usugod karon to sugod na nag pandemic, no? For example kanang Food Panda, unsa ba to mga klase-klase nga mga kuan, no? Mga naga ang uban ani kanang dili pa gani rehistro sa DTI, kanang mga individual lang, no? Naga-deliver nya mo contact lang sa mga mulupyo nga dili kagawas nya do na po yung mga contact sa mga food chain. Unsang sistema sa ingani nga proseso, sir? Unsa ni kauban ba ni sa ginamonitor gyapon ninyo o naa sa laing opisina? Appeal na siya sa ginamonitor ng DTI, sir Loy, kasi magginaconsider na muna sila dito sa mga SMEs or negosyante nga nagagamit ng e-commerce or online. Dina nga level, even ang Bureau of Internal Revenue nagaingon na kinahanglan registered good sila. So ang stand na to din nga is kanang whether nagadideliver sila or nagabaligya sila online, kinahanglan kompleto good ang ilahang registration. Na ay mga local diri-diri-diri na kahibalo ni nga na ay na sila ay permit, no? And na naigipos ang City of Kinapawan gahapon sa isa ka medyo popular nga delivery services. So, gina-encourage po man nato atong mga consumer na dito ta sa mas reliable na established na mga delivery. In fact, sir Loy, naatay local diri nga brand sa Kinapawan na delivery jud ang iyahang trabaho. So, sa karon sa monitoring na mo, nag-arrange ang singil nila from 40 to 60 pesos. Per delivery? Isa-isa ka delivery. Per delivery. Yes. Within diri sa poblasyon, and then kung mugawas ka diri sa poblasyon Kinapawan, naga-increase na sila og say by 10 pesos or 15 pesos kasi distance mong godang isa ka factor ani. So, parehas gapon sa Eloy, no? Kanang mga individual, medyo risk na nga ginatake ng consumer. Unless na siguro kung kailan nila. Except na lang kung kailan nila. Or tumagot sa karoon ng sitwasyon sa Eloy, sa pinuod lang, mas mahadlok tong food deliverer kaysa katong nag-order. Correct, oo. Kasi simba ko kung may scam siya, kusiran siya, kaya man ang paliton dito sa establishment, pag-deliver niya, o di na niya malocate tong nag-PM ba o nag-text sa iya, so risky po sa part ng nag-deliver actually. Okay, kaya nung duman na ito, nga nausupod ni, nga doon ay mga pipila ka mga individual, ginagamit ang pangalan sa mga iladong mulupidres sa probinsya, mu-order sa Osaka, sa restaurant unya wa di ay no prankla di ay unya yes, wa bogus, na bogus buyer. So mao po ni ang isa ka sakripisyo alang pud sa mga individual or sa negosyo mga negosyante nga mumusod ni ining sistema sa pagpanginabuhian.
Yes, so Sir Lloyd, no, kasi actually ginasupport ng DTI ang kanang logistics ng concept na food delivery kasi una-una ma-employ nato ning mga riders. No, mga riders maka-income sila and sa part ng consumer katong stay at home principle, minimize movement under sa minimum health protocol na approach sa COVID karon, maka-comply ka, no? Kana siya ang murag give and take sa kaninga situation ng goods. So salit na mugawas ta, pwede na to sila tawagan and then labi na maguna sila murag loyalty system sa loy, labi na kung verified na yun kayo nilang legitimate ka nga customer. Oo. Kanang nakapajoy card na sila ginahatag ng mga rewards after 10 deliveries, free imong next delivery. So, nag-build po ang kaning mga online logistics sa food na to ng kinsa ba yun ang customer na katong hindi yun bogus. No? Kay risky yun ba po sa ilang part na observe na muna. Ako kaning gina-interview ng mga uban na nag-deliver po kung nami order sa balay. Na ako daw sila experience lagi ngayon na napag-abot nila dito off na tong cellphone ang messenger di na makontak so saan nila tong dala nila karon na item nga nabayaran naman to nila. Oo. So kung ingani ang kaso kumalocate nila pwede ba sila mo pasaka po ng reklamo? Panaw na ko si Lloyd kinahalan nila na i-letter sa police kay murag may criminal case naman gud ang angel dili na siya for administrative penalties no so ing ana gyud siguro ang option ana na pwede nilang buhaton sa ato adiri wala pa man time murag major case no kastong Metro Manila na pila ka riders isa lang ang buyer nag-abot sila sa isa ka lugar pareha sila wala gibayaran so wala pa man pud ni monitor ni mo ana. So, stand lang na mo, ana, Sir Lloyd, compliant manggut na siya sa system karon. Oo. Pag-order online is gina-encourage logistics nga dilikan na mugawas perme kung naaman lang kay kinahanglan paliton. Of course, makabayad ka og delivery fee, no? But compare na to na kung kita ang mugawas, well, namabuday na save. So, ang atuwa lang yung standing na together with the Bureau of Internal Revenue and the local government unit na dapat registered yun ni sila. With business permit. So unsay dapat buhaton dito sa mga individual nga gusto pang musulod ni ining klaseng panginabuhian. Kung individual siya Sir Lloyd, no, i-treat man na to na siya as a single proprietorship. Pwede siya karon magkuha og business name. Aha. And then pwede mag-register po siya sa BIR and then mag-register po siya sa kuha po siya og business permit then matawag na to na legitimate good siya nga kaning food logistics nga delivery. So in fact ma-endorse ma-promote pa na to na siya. Kasi na yung mga grupo sa mga SMEs food delivery sa Kidapawan na pwede pong mo-enroll sa iya kaya ang isa ka food delivery ng food logistics na na siya yung mura gina-accredit po na kaunan na dito siya mukuha kung na yung mag-order. So pwede na siya nga tie up ng goal kinahalan mag-good na to ang nga logistics even individual. Makatabang siya sa flow and distribution ng goods and services at the same time maka-comply ta sa minimum health standards. Oo, so ang dapat niyang buhaton una maadto sa city DTI. Sa DTI sa mauna bago sa city. Mag sa nearest nga negosyo center, for example sa Kidapawan na ata din na sa Kidapawan Pilot Elementary School, pwede po sa DTI provincial office kung asa ang mas duol sa iya. Dili na sila kinalan mag-to Kidapawan Sir Roy, so naaman tayo negosyo center sa bawat munisipyo. So natay staff dito, pwede sila dito mag-duol kasi matagaan pa sila orientation about e-commerce, selling online, ma-endorse pa na to sila sa mga SMEs na pwedeng mag-supply sa iya, laha o niyo mag-deliver. So kana ang isang pwede na itong buhaton is gina-tie up na mo actually ang kaning mga SMEs nga gusto po makabaligya online. Kasi kung wala mag-deliver sa imo kasi saan pag-abot ng produkto ng SME dito sa customer. Correct, oo. So, importante ang role actually na gina-play ng logistics, food or non-food delivery na to. Kita, pagani kong local na to, dili nga delivery sa ilo, nga ni-deliver ang siminto. Mga ba? Ang mga kuha na, mga... Ipatay niya sa motor. I-order daw. I-order sa cliente. Siguro, di gusto mong gawin mong palit ang 2 kabag. Makarga man po. Kay 80 kilos naman ang 2 kabag. I-carga niya sa motor o gi-deliver. Nag-charge siya. Tapos delivery charge sa nga receiving.
So, yung ana nga sense of convenience, although most of the time, sa food na to na siya na observe-serve lo, no? Pero tanaw na ako, masig may tabo, food na siya sa non-food na ba? Bitaw. Okay, simple. Sa prinsipyo nga stay at home, may tabo gina siya. Ang sa Siloy na mga opportunities po no amidst aning takong problema jud nato sa COVID, pero na po enterprising resilient ang atong mga individuals na pangitag paagi, so katong mga gusto gid magnegosyo pa sa panahon karon continuing man ang pag-assist nato sa ila. Bawal ang pag-conduct sa training sa Siloy, so mas nagakandak ni small group or one-on-one. So at least sa kining atong interview karon na makahatag og idea dito sa mga nawalan og trabaho pero dunay motorsiklo nga pwedeng unsay tawag nini mo delivery nga logistics. Mosulod niining klaseng panginabuhian, no? Importante lang kato dapat buhaton nila nga magparehistro gyud sila sa inyong opisina. Yes, Eloy, no? Pinagi po sa inyong program sa Tinig ng Bayan. Mapahibalo po na to kasi opportunity paghihapon nyo, no? Kay naamad ako manggidang epekto sa COVID diri sa atong mga trabaho, labi na sa sektor sa turismo. Ako kaya na sila o jobs generation actually, no? Isa na sila sa pinaka-important na aspect sa economy na service sector. Ako kaya na siya nga percentage. Majority sa ato ang economy is dependent sa service sector. And then sa industry, and then sa agriculture. So sa agriculture, mong good sir, Loy, wala mong restriction din na, no? Under any type of restriction, agriculture activities allowed. But under the services sector, isa ni sa apektado pirmi kung magkakaroon ng restriction. So dirigikan tong mga underemployed karon, kulang na sa adlaw ang ilang pagtrabaho o totally close with ang ilang mga establishment. Sir, usa ka butang na lang, gusto na mo kumumukaan ang inyong reaksyon na kining pag-standardize, no, sa adobo. Daghan actually mga negative reaction gikan sa itong mga kaigsuunan. Ingon sila, i-standardize ang ito ang adobo pero ang sistema sa edukasyon hawaon nitong mga pipila ka mga professional sa tawag na licensure examination. Okay, tungod lagi daw kining gina-connect nila dito sa kaso ni Senador Manny Pacquiao, no? Pero unsa imong komentaryo niini? Unsa imong opinion? Sir Loy, dito lang yun sa ko sa adobo ha kay sa board exam o itong sa case ni Senator Manny. Dahil gano'n mong interyon, ano pa? So, pag-abot ko rin sa adobo, Sir Loy, na tinood na, ambihan kami na tingala ni sa reaction, pero tanaw po na mo, part lang na siya sa freedom of expression. Posible po ni na may kakulangan ang agency sa kahibaluan eh. Pero kanimang yung standardization, Sir Loy, regular din yung ginahimo ng DPI, Bureau of Philippine Standards. Of the hundreds of proposals for standardization na ginakandak per year, wala na yung mga news anak previously, no? Pero siguro, ni quote, attention lang ni kay adobo mang good, pero technically, hindi siya adobo sa Eloy, no? Na-standardization process for Filipino cuisine. Katong mga luto na pwede na ito i-claim na ito, ah. Nga nang kinanggan siya i-standardize, kami siya, is dili ni siya yung uun na moral, ang luto sa balay, magsulod sa standard. Ang dili siya sa Eloy, no? Kay voluntary man siya nga standard actually. So pwede niyo mo sundon, pwede dili. Anong gi-formulate pa man siya kung voluntary? Tungod kay isa ni siya ka paagi sa DPI, so sa Bureau of Philippine Standards o sa food sector na to sa national level na ma-promote na to ang isa ka produkto nga atua, and then to show that natay Philippine standard nga atua jud na. So, market requirement ni siya. So, more of a market promotion ang pag-standardize sa adobo. O niya, dili ni siya intended na mandatory. So, na kung sa ang paagi sa pagluto na to sa adobo sa balay, as is na siya. Even sa mga restaurant, they can use their own recipe. Ang gamit ani Sir Loy is kung gina-standardize ni siya kasi may opportunity ani i-promote po siya ng produkto abroad. No? For example, sa Thailand, nauna na kayo sila. In fact, kaning standardization sa Filipino cuisine, Sir Doy, naulangin na tani ba? Medyo late na ganiin eh. Importante niya kaayo, kaya lang mura, dili mayo ang timing.
No. In summary, nagid na siya ang tinod niya na itabo. Napila nag kulay sa politika. Gisumpay-sumpay kay Napila tanan siya lang, no? Pero kinanglan nato ni siya as a market requirement. Aha. Para ma-claim nato ni siya as our own. Unya, pwede ni siyang sundon ng standard kasi kung mabaligya magkaan ni commercializer lo, no, like ready to cook. Dito na lang ni mga adobo. Najud kay i-refer nga standard kasi dili man ni pwede na ang sunod nimong delivery lahi na. Correct. So sundon ni siya voluntary sa isa ka company. And then pag-abot sa abroad, halimbawa ma-inspect na, muna siya nga compliant to Philippine National Standard number 12345. So naa siya yung basis niya. Nga nung isa siya kaprodukto nga matawag na itong Philippine product. Ang actually, ang target ni sir, ang katong mga vlogger, nga mga chef, no? Nga nagapakita kung paunsa ang pagluto sa adobo. Ang isa na siya nga issue, Sir Loy, because ang isa ka member sa technical committee, no, aside sa chairman na si Glenda Barreto. Glenda Barreto is BMRE. One of the most well-known Filipino food restaurant na internationally na Glenda Barreto. Siya ang chairperson. Ana. Ang isa ka member niya na is si Myrna Sigismundo of the Food Writers Association of the Philippines. In fact, kanina proposal, nagikan ni sa kanang group o kay Raul Goko, no, of the Philippine Hotel Association of the Philippines, no. Yan ni nagikan ako sa private sector ang proposal. Pero duty manggod ng DTI-DPS na i-facilitate. So ang isa ka proposal sa standardization sila, pwede na siyang ma-approve, pwede po na siya ma-disapprove. Depende sa position papers na ma-receive ng agency. In fact kami, dito ni pwede mo ingon na pabor ni sa standardization because ang DTI ang nag-facilitate sa process. So, dili may pwede mo ingon na yes tadire or no tadire kasi dili member ang DTI sa technical committee pero under manggod siya ng DPS ang pag-develop because requirement na siya ng balaod. So, whether ma-pass ni or not, is it remains to be seen pagyod. But nakita ko na mo lang ang pwede na ko ingon is nagid ni siya yung dako nga degree of importance labi na pag-abot sa international marketing kay medyo naulahin na manggutaan na compared with other countries nga nauna na sa tuwa sa international food market like Thailand and Vietnam and South Korea. Talagang ang pagkaon nila tuwa na food. No? Lagi na ng mga South Korean foods. And this type of foods gikan sa South Korea, for example, or Thailand, these are very standardized foods dito sa Idaha. And then ginapatronize na to food tourism. To return the favor, naman tayo mga promising na Filipino cuisine. So, we are taking the same route na standardized na ito ni siya, ma-manufacture siya according sa kanang guidelines o pwede po siya i-market abroad as a Philippine product. Oo. Kanabitaw, ato ang mga kaigsuulan karon na hilig nagsigtanaw ng mga Korean novela, no, mga K-dramas. Pati pagkaon sa mga Korean, ilan ang ginasuon-suon, di ba? Yes, so dapat precisely ka na ang isang point na to din na. So, market requirement ang katuyuan gud sa kanila. Parehas nang gud na sa mga produkto sila nga nasa tong balay. Some of those are covered by mandatory, like electrical products. Some of those are covered by voluntary. So makita na to sa sulod sa tong balay, ang mga products na covered ng mandatory standards, steel bars, cement, electrical products, certain kitchen and home appliances, mandatory kita, sundun gina. Fire extinguishers, mandatory gina, no? But there are products atong balay na covered by voluntary standards. Wala man sila gi-require pero gisunod nila kasi gusto nila magkaroon ng confidence ang customer na mapalit na they have complied with a specific guideline. The same niya sa atong Filipino cuisine, nag-iba lamang ang angle karon kay Chino, nanunahon pa na nga panahon sa pandemic and we take those reactions positive data say in terms of important is important but in terms of urgency sa karon nga panahon bisan ako mayon ko dili gid na urgent kay sa karon nga panahon. Dunay reaction ng ato ang viewer si Carlos Andres igun niya standard adobo para i-promote sa gawas nunid na daw kay promoted na sa abroad. Mapud yang reaction no. But anyway sir, Sir Loy, no, kung halimbawa ang kilala ng adobo sa abroad because of the effort of our Filipino chefs, including Glenda Barreto, no, BMRE, kasi
nailhan mong gud abroad no asa mga diplomatic missions abroad ang nagaprepare ng Filipino food, dili ordinary nga Filipino restaurant. Mm-hmm. Katod yung matawag na genuine. But when you say na mato ka sa shelves na makakita ka dito ko ka adobo, I don't think na. Mm-hmm. No? Bitaw. So, pero lutoon sa balay, ana to during party. Oo. Kay pangitaon magluto sa panlasang Pinoy. Oo, na i-pick up ni mo para sa anang mga foreign food na nakaroon. For example, tong yun sa Thailand, makita niyo mo sa shelf na. Ikaw na yung murag nag-init ka na lang sa balay. Sa adobo and other Filipino cuisine, hindi na ito na siya makita. Oo. Because wala na standardized siya sa product and there's no manufacturer na nag-take ng risk na i-market siya as a regular product. Sa promotion, no problem. Kaya dito ginastandardize na ito, Sir Ben, kasi sayang ang goodwill nga na-generate na ilado na siyang atua pero wala mo tayo pakita. Correct. So, di na nga ang girl nagasunod ang standardization. Medyo wrong timing lang yun siya na karoon siya ng time na di-propose ng private sector and then create ng DTI ang Technical Committee number 92 chaired by Glenda Barreto of BNR. Sir, salamat din kayo sa higayon nga gihatag nimo ni atong programa. We hope and pray dire sa atong gisgutan nga pag-monitor sa presyo, walay magsamantala kayo nga mga negosyante ni inino kay luoy pud kayo tumang kaigsoonan labi nag nakita sa pandemya o daghang gyud ang panaang kaigsoonan nato nagkalisod karong panahuna. Salamat kayo sa time. Salamat sila yung sa imong programa sa Tinig ng Bayan sa JFM. Apo. God bless all sa atong sa public. Mag-ingat si Katerni. Apo, thank you so much po. Mga katinig, inyong nabati si DTI Cotabato Head Inan Cabeles kalabot sa daghang mga hisgutanan. Ipadulong kita sa pagkaon. Wow, gigutom noong kuda. Maying buntag sa itong mga viewer sa Facebook online. Ay, good morning sa akong pag-umangkon si Juna Faye Villamor. Diya sa Sinakaban, misami sa Occidental, no? Ingon man, good morning kay Eddie Gulmatico, watching every day sa ato ang programa daw. Salamat kayo, sir. O kay Nanso Melski Mukam, watching from Saudi Arabia. Kay Shai Jane Banugan, shout out daw sa taga Bantawon, ilabina sa ako ang mga ginikanan. Thanks sa pagbasa, watching from Matis City. Kay Mick Gambong Agyadan, may buntag watching from Kamis sa Musayet. Oo, kay Cheryl, kay Angelina Donato Iligan. Good morning po kay Annabel Koga daghan pa nang salamat kay sa inyo nga pagpaminaw ni atong programa. Mudawat sa kitag report mga katinig samtang sa pikas sa bahin kagahapong adlaw samtang kusog ang bunok sa ulan ug adunay nahitabong nga pagbaha diha sa may parte sa Magpet Cotabato o sa Kalaki nga nisuway og tabok sa nagbahang overflow bridge. Swerte nga na hawas human kini na hulog apil sa iyang motorsiklo dito sa Sapa. Atong siren ang dugang detalye sa naasoy nga report pinagi ni Tinig 13 kay Lisel Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Swerte nga nakahawas ang usa ka lalaki nga naanod sa gibahang overflow bridge sa Pidlanan River, Barangay Magkaalam, Magpet, Cotabato. Human nga nisulay og tabok sakay sa iyang motorsiklo. Sa nag-viral nga video post sa social media ni Janine Calago, usa ka empleyado sa Department of Education, makita niini ang pag-anod sa baha ni Jack Lord Abogado Bargamento. Apil na ang iyang motor. Apan, swerte nga nahawas si Bargamento human sa makakulbang pag-rescue ni ini sa mga tawong nakasaksi sa maong panghitabo. Na-recover sab sa mga nitabang kang Bargamento ang motor nga gimaneho ni ini. Hinungdan sa pagbaha sa overflow bridge sa Pidlanan River tungod sa sigig pag-ulan. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:50 na mga katinig ang atong oras samtang sa pika sa bahin karong panahuna nga pabago-bagong panahon. Importante gyud nga ato ang ampingan nato mga kabataan labi na uso ang trangkaso nga dunay ginatawag COVID-like symptoms. Lisod kayo si punon ka lang ubuhon no nya
pagdudahan kag dunay COVID, no? Sa importante gyud mga katinig atong tabangan ato mga kabataan, protektahan ato sila ang pagpatumaro sa Kiliyaki vitamins, dako kayong matabang alang kanila. Ikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Pontevedra, Antipasco, Tabato. Ang iyang pagpatumar sa Kiliyaki vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siyang ipainom og Yaki vitamins. Niya nga haplas pud na niya Yaki pud niya oil. Nakaroon niya basta ng taon, nabuskos na ang taon. Iyan ang Kiliyaki vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Alang sa inyong mga panginahang lanon, sama sa School and Company Uniform, Basketball Jersey, Polo Shirt and T-Shirt Printing, Bespoke Suit or Coat, Vest Jacket, Rescue and Security Uniform, Cutout Sticker, Embroidery, Corporate Items, o kuman pa. Ato na dayon sa Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing, and rubberized. Odron Uniform Center, Kinabawan, na makitaan sa Joverlin's Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa Doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City. In front of Almendras Gym beside JNT Express. Odron Uniform Center Kinabawan. Open from Monday to Friday and Sunday. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Aduna ka ba gibuhing piso nga hybrid o manok mang sabo nga nakasinati og sakit sama sa hala, pisik, sipunog ubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalimtura o baka adunay samad? Ani ana ang pinaka-epektibo nga water soluble powder antibiotic? Ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic nga adunay upat ka combination sa human grade formulation sama sa amoxicillin, tylosine, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang 2 ka 5 gram water soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang AgriVet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox caplet para sa mga sunoy kon manok pang sabong sa mga AgriVet stores. Tinig ng bayan, tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:55 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita sa atong programa nga Tinig ng Bayan samtang sa pika sa bahin dawat kita dugang mga balita. Dunay dugang report si Tinig 13 Lesel Banga, no? Ang atong bagong kauban diri sa atong programa nga Tinig ng Bayan. Sumala pa dunay honorarium sa barangay sa Kinabawan City, Usbawan sa City
local government atong Siron ang iyang dugang nga detalye sa iyang report. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Lakip sa usbawan ang honorarium sa mga barangay health worker, BNS, BPAT, daycare workers, SK chairman, lupong tagapamayapa o gubang functionaries. Kay nakita sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan City nga sila ang naa sa frontline pirmi sa pagbatok sa COVID-19. Pero sa sunod tuig pa kini mapuslan. Matod ni Attorney Paolo Evangelista, ang City Information Officer sa Kidapawan, nga 500 pesos ang iusbaw sa honorarium. Kina-confirm na to ang pagtaas sa honorarium sa tanang barangay workers tibuok at akbayan sa Kidapawan. 500 pesos per month po ang increase na isip pagtila sa ilang contribution tungkol ni aging tuig sa ato ang pagkumbate batok sa COVID-19 at dugang na po dihagit sa ato ang tanan, especially itong workers, na doble pa ang pagkayod o panamatagaan o kalidad ng servisyong panggobyerno ang ato ang makatauhan diri sa Kidapawan. Dili na mo pangunahan usa no ang Vice Mayor among tanawon o makita unta niya ang kaayuhan no, ni ining proposal. Tabangan siguro mi sa mga kapitan no nga kumbinsiyon siya nga dili babagan no, ang maong gianunsyo sab ni Mayor Joseph Evangelista sa tigom sa mga barangay workers ang pag-usbaw sa honorarium sanglit aprobado na kini sa mayorya sa konseho. Tanan workers na to may increase na sa honorarium. Tanan 500 Ikan pipan, ilinger, lopon, SK, porok. Itong naharatong workers, kini siya pahalipay. Kaya sugod pa itong lino, pandemic, itong workers bugbog. Tama. Ang isa ka problema na aprobahan sa mga councilors na 12, wala gipirmahan ni Vice Mayor Bumbio ang resolution ordinance. Sige lang, itong kalaulang hulatan kasi nino. Ang Kidapawan City, Gilangkuban og 40 ka barangay ug lauman nga gatusan ang makapahimulos sa usbaw sa honorarium. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Doon na kita isa ka minuto na lamang nahabilin na itong programa ng Tinig ng Bayan, mga katinig. By the way, doon na kita'y maayong balita no? Tungod kay doon na ay supply sa bakunang gikan sa Russia. Oy, ang SOC Sergeant na region humani abot kagahapon ang nikabat sa 2,400 doses no? Nga Sputnik V COVID-19 na vaccine nga gikan sa Russia. Sumala pa sa Department of Health 12 ang naasoy nga 2,400 doses sa bakuna nga hinimo sa Gamaleya Institute. Ang maong branda sa bakuna nga kinahanglan may store pa sa 18 degrees Celsius nga temperatura no. So sigon sa requisitos nga gikinahanglan na makabot sumala pa sa mga LGU nga mudawat diini ang temperature standard alang sa Sputnik V o gubos sa Sinovac o AstraZeneca nga ginabutang sa normal storage sa facility nga naa sa 208 degrees Celsius. So buot pasabot niya na mga katinig, kita diri sa dakbayan sa Kidapawan no. Doon na nay bagong freezer. So may possibility nga makadawatan niini kay kung magamit yung bagong freezer dako po ng matabang niini para sa pag-store or storage sa naasoy nga bakuna no. So at least daghan-daghan na no ang mga bakuna nga nagsingabot ang pangutana. Pila ba ka doses no ang madawat nato diris probinsya o diris Kidapawan kung ipangapod-apod na sa DOH ang naasoy ng mga nag-abot ng mga bakuna. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Musunod na alas 7 balita. Dagang salamat sa inyong kanunang kapagpaminaw ng ato programang Tinig ng Bayan. Ako nga nahimong partner ganyan si Kaobang Bong Ponyo. Tinig 4, Loy Rosario. Good morning. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Enjoy.
Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City.